RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Magaling sa kalalaki nga taga Bantayanon, Kalatrava, Negros Occidental. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Luloy. Mika, salamat ang misugot ka nga makikita ka na ko din sa park. Oo, kiningon man ka nga importante ang imong tuyo. Pero, dili ko magdugay dong Luloy ha. Kinapabi ako trabaho niya. Di ako bilib ni mo. Kibisag pila pa edad ni mo, nandabaho na ka. Kabata pa ni mo? 16 pa ka, di ba? Unsaon, nga lisod man kaayo ang kinabuhi. Wa ko'y choice. Mundang na lang yung kog eskwela, og mo trabaho. Og ikaw, sad no? Kung makaingon sa kagbata ba? Hoy, basig nalimot ka nga, 14 pa ka. Maguwang ba akong 2 ka tuig ni mo. Ay sus, tuo mo kang edad ay. Ang importante, mahal na itong usag-usa. Oh. Tawa. Naunsa ka diha? Hoy, nga no gataw na abot man kagugma-gugma. Kabata pa na to, no? Bito, Mika, wa ko maginuang. Ganahan ko ni mo. Pwede ko manguyab ni mo? Unsa? Hoy, pag-sure diha dong, uy. Lagi. Sige na, Mika, please. Ikaw, no? Sige. Uyab-uyab na bitaw. Oh. Wow! Yo! Uy! I love you, Mika. Uy! I love you. Gatos agad-agad. Mika. Uy, time pa, uy. Nagakos manggog ka. Uy, Loloy! Oh. Aara di ka din hibataa ka? Ma! Uy, naunsa ka man in town, uy. Mao ding nireklamo imong maestra, ha? Nga wa ka na isod-sod sa imong klase, tungod di aring babayhana? Oh, tita. Kung mga bata pa ninyo, nag-date-date na mo din, eh. O niya mo magdos ning bayhana, ha? Na nakaikabuhi, ha, Loloy? Grabe sa mama, eh. Mabdos gida yun. Ikaw sa man di ay. O gayday, paulis inyo ka. O ikaw, Loloy, sunod dayon ako. Ay, si mama. Ano sabay? Gisugod ka ni Mika? Oh, bay. Ugma mula ko mas mama. Ako si patuon sa amo. Pero bay, di ba mas maguwang man na mo? Tuo mo mas maguwang eh. Ganahan ka ko niya, bay. Siya na ginababae nga para ginako. Your words, bro. Bili ba na gina ko ni mo ba yun? Ako pa. Unya kita mga video sa atong group chat ba, bay? Ako tong buhato ni Mika. Uy, umuwi. Unya, pamabdos niya ka. Sus, mabdos with town. Ako pa. Loy, sigurado kita nga okay ra ka nga naata diri. Dili ka masuko si mama nimo. Dugay pa itong maabot si mama. Mika. Loy, ayaw lang, uy. Basi maabdan ta ni mama nimo. Mahal man ka ko nimo. Oh. Oh, ipakita ko nga mahal ko nimo. Pero Loy. Mika. Loy. Bay, awa bay. Ay, bago nga video nga gisayin sa tong group chat, oh. Bay, patanawa ko, bay. Aron ako idea kung magkuha na bay usab si Mika. Do. Dagko na day na inahitabo ninyo, bay. Oo, bay. Basta bala ko si mama. Oh, ato din ako siya sa bahay. Kumpinsa ka ba ninyo, eh? Wa pa bak ay. Si Mika nanawag. Hello, Mika. Hello, Loy. Mika, ngano nagila ka? Ha? Mabdos ko, Loy. Unsa? Unsa mabdos? Nganong mabdos man ka? Unsa nga no? Nga kadaghan naman nga ninahitabo na to. Pero mga bata pa kita, Mika. Unya unsaon man ni, ha? Mag-istorya na tana, ha? Tapo ka nga ba eh. Magdo si Mika. Mabdos? Kung kinsay mo na pamabdosan, ha? Loloy! Ma? Ni mabdos ang imong uyab, ha? Oo, ma. Kabuang! Unsa man wa ka nalagay sa tong buhaton dong. Puro nalagit lapad sa o ang imong ihatag na mo. Unsa man ninyo mga bata pa makaayo mo? Ha? Na nakitrabaho para ikabuhi sa imong pamilya. Disgrasya naman sa nahitabo, ma. O si disgrasya! Ayaw kong ina nang nadisgrasya lang, ha? Ay, pagkapadungan yun mong anak ka. Hala, sige. Kaya tinuyuan man nimo, layas din he. O pag-ipon mo ng imong uyab. Ma!
Tito, salamat ha. Nga nisugot ka nga, ariyan ako puyo sa inyo. Promise, mangitag trabaho, Tito. Aron, masuportahan ako si Mika. Baka lagot ko doon taon na una. Kay maurag ko na'y nag-inusaran akong anak. Pero ipaunsa pa man na, nga naa naman na. Maabdos naman ang akong anak. Kada kong problema aning inyong gisuddan. Mga bata pa kayo mo. Usao ba di mo pagpangitag trabaho nga pila pa may edad di mo? Sige lang, Tito. Bisag ko sa trabaho, sudlan ako. Basta, magkakwartal ko. Kung kinahanglan nga, mamalit ko basura. Buhaton ako. Dong. Paitay ni. Ilan ako kabuhan nga. Mamalit ako baga basura. Huwag mo dawat ko trabaho kay bata pa ko. Nag-eskwela man ko ron. Dili ka mangita kwarta. Lingkod sa koy. Uy! Bay! Oh, Musta? uy. Long time no see! Bay to ni. Oo, okay ko. Oh, nalagi kay chicks ka kauban lagi. Okay na sa ko, bay. Ila-ila mo. Akong amiga, si Ali. Hi Gops. Ako na si Luloy. Pwede ka namang tagon og mine. Hi, Loloy. O di na natin katawagan og main kong ako ni kita. Hoy. Pasikaso na sa padung, ha? Na ba yan, Pwede mga yung number, Ali? Bay! Please, Ali? Ganahan kay kong Ali, bay? Makalingaw ika-text? Bay. Ay, nakipalabi og padaan, ha? Nimo na bay kang papa. Saan na lang nimo? Makasaon niya ka. Saab sang ni ka ba? Kanong nagpamabdo siya? Bay, sudono ba yun? Saan ninyong duha? Kay kibawagang high school pa ta, pero gihimo na mo ng ang nga buhaton sa mga minyo. Si Mika na lang may atiman na bay, ug ang inyong anak. Basing baan na niya ka. Basta, bay. Ganahan ko ni Ali. Gusto ko manguyab niya, bay. Bay, lulo. Unsa, Loy? Manguyab ka na ako? Ali. Ganahan ko kay kunin mo. Pero, dili pa mo gutadugay nga nagkaila, uy. Anong day? Basta ang importante, love na to ang sagusa. Pero kung na, wakay love na ko, ay na lang. Ikaw, cute. Sige. Gisugot na tika. Sure? Yes! Luloy! Mika! Animal ka! Kanyahay ng wakay makwarta kay na babae di ay ka? Ha? Dako na kong tiyan pero mangita pa gyapon kag lain! Mika! Wakay ayo! Ikaw sa ba? Wakay ayo! Manong ka? Ari! Ang ako tiyan! Mika! Mga nakatingay ka! Dali! Nadunti ka sa ospital! Ginawa ko. Pasilo ako sa nabuhat. Gibaw ko. Dakong sa'yo pangibuhat mo ni Mika. Ang mga bata pa lang mi, pero nisuod mi ng mga butanga. Huwag kasahag ko ni Mika. Lord, luwasayin taon si Mika ang among anak. Nagmahin ako sa kong ibuhat. Pasilo ako, Lord. Pasilo ako. Loloy, saan na ibalit na? Ha? Ma? Kumusta si Mika? Wa pa mo gawas ang doktor. Tapos sa emergency room. Na, kung ako ato as papa ni Mika, wagit ko mahibaw. Gipangita yun na ako ang inyo aron mahibaw kas nahitabo. Ma? Maunag yun ang akong giingon. Pag-ampo lang yun na dili unta maglisod pa pang-anak si Mika. Nga normal lang yun unta. Ma? Mga bata pamugod kaayo mo. Unsa na? Nahibaw na magod sa kalisod ang sayo maminyo. Ay, nagdali-dali manggod mo. Ay, karon nga naa naman yun na. Marunggi na lang yun na ninyo. Kung buto na una-un, nag-eskwela pa unta mo ron. Pasilo ako, ma. Nagmahay ko. Ngano ako maminaw ni mo. Pag-ampo lang nga unta safe ang imong anak og si Mika. Ay, ayog kabalaka. Niagihapon ko nga mo-guide nimo ug mutabang sa mga gastuonon ninyo. Karon, kahibaw na gid kaon sa kaimportante ang mga panghimangno sa mga ginikanan. Oo, ma. Pasilo ako, ma. Pasilo ako, ma. Excuse me? Sino yung ginikanan ni Mika? Ako, Dok. Ay, akong amahan. Dok? Kumusta ang akong anak, Dok? Okay na ang imong anak. Pero, ang bata, wala na. Unsa? Dili. Dili, Dok. Dili. Ang akong kugalingon nagibasol ako sa nang nahitabo.
nagbuwagin min Mika og na-eskwela ko balik. Og na-realize gid ako nga angay tang maminaw sa mga pahimangno sa atong ginikanan. Kay para ni sa atong kaayuhan. Nasiyop ko sa kong hukom sa akong kinabuhi pero wa ko kawad paglaom. Ini na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang kunyo sa pangan nga Nina, 24 anyos, taga Santo Tomas, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa barangay nga gitikad sa akong papa gikan sa Ulitaw Pasiya sa tuig 1973. Og hangtod nga dinhi nasadmi na nga dagko. Apan karon daghan namang good ang ni-claim aning yutaa. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa! Paunda na diya sa imong gitrabaho. Gatdan di kasi mo paniod to pa. Day. Buwan na ko ron sa payag. Kugihan na gining akong amahan uy. Limpyo gyud kaayo ning iyang uma. Kay giatiman gyud niya og maayo. Maayo. Ay kay gihatan ko nung paniod to re. Ang gipahatdan man kani mama. Asam des mama nimo? Naman ko dito siya tambungan nga meeting sa kapilya pa. Mao ba? Sige, kaon ako bis kay gutom magyud ko kayo. Busugan ako eh. Ay, salamat sa paniuto na ka. Way sampayan ba oy. Angay lang sad nga timanon ka. Kay kapoy baya kay kagtikad aning imong yuta. Ay, dili gyud atong yuta nina. Unsa pa? Yuta ni sa barangay. Ug ako lay nagtikad gikan sa Ulitaw pa ko. Libon kay ning dinhi dapita sa una, perting daghan pagsagbot. Og napuslan gyud nagtuon ako ning yuta. Gani mao nay akong gibuhi ninyong akong pamilya. Oh, nasa bito nagsulting mama nako pa. Nga libon kaayo ning sa una. O manggani ko nimo agi dinhi. Tinuod na. Kay gingon man nga may dagkong bitin dinhi. Oh, aduna ginoon kay nakita man ako. Pero nanglayas naman. Kay gihawanan ko mo yung maayo. Unya, unsa ganito pa? Dili ato ninyo taa? Oo, ako rin nagtika din eh. Pero wag ko papilis nga gikuptan ini nga ako gini. Yuta nis barangay sa kadaghanan. Ako lang nitikad o nagtuon na mga tao nga ako gini lugar. O wasay di angkon ini yuta sukat na sa una pa kay libon lagi kayo ni. O nang ako lang nailham sa mga tao nga mo ito iya ini. Oh, mao ba di ay pa? Unya, dili nini mo pwedeng pabuhatan o kasulatan o papeles nga maimo na ni pa. Kay ikaw magyud ka ang nagtikad ani sukad pag yun. Ay, wa sa kumaybaw kung pwede pa na. Wa matawon ko'y kalibutan ang mga papeles diha oy. Ang importante nga ako gyud nagtrabaho ini. Ug wa say iangkon ining sukad pag yun kaniadto. Wa gyud. Pero basin pa di ay pa. Wa oy. Kung aduna po unta, kaniadto ra. Pero natiguan na lang ko. Tikad ini, siging tikad. Sa sinta kapin ako. Way nangangkon ining yuta. Kay wa man gyud tag-iya ini. Sa gobyerno magud ni. Mao ba pa? Na, hinaot pa unta pa. Hinaot pa unta. Ay, tinuod bitan ng sulting papa ni mo din na. Sukad, way nangangkon anang yutaa. Ulitaw pas papa ni mo nga nagtikad ana. O gani, mo na hinungdan ko nga nung gisugot kilas papa ni mo uy. Kay nakakita ba kong kugihan siya. Makabuhi siya nako. Og sa maabot na mong mga anak. Og tinuod uy, kay nangandaggo na lang mo. Nagkanang yutaa mo'y nagbuhi nato. Ang pagatiman ni papa ninyo ana. Pero man, nabala ka manggod ko ana. Kay wa man ay papili si papa anang yutaa. Ay, di man sila maangkon ni papa ni mo. Kon, di gyud na ato. Nya kasi may nagtika sa ato, pa ato na. Pero ang akong gikahadlukan ma ba, naanyay kalit mo angkon ba? Oo, kinsa man sab. Nga wala may tag-iyang yutaa. O kung largahan lang gusto nimo nga papil-papil diha, unsaon man sad. Wa man tay kalibutan na kuno saon da, kay di man gyud na atong yutaa. Ma. Ay, na may daghang tao sa unahan. Dapit sa among kapilya. Nganong ka na? Dili man sad nako familiar ang mga naong. Si mama, siya ka nagdali upa ingon din sa amo. Nganong ka? Hoy, ay mas papa nimo. Wa pa mauli ma. Tuwa pa sa atong uma. Kay nganong di ay? Susnak, nahitabo gyud ang imong gikadlukan. Ha? Kay nganong di ay ma? Nay daghang tawo nga nagiyahay og claim sa luna nga gitika di papa nimo. Unsa?
1973 pa nga nagtikad ang akong papa aning yutaan. O pa 2002, gipa-applyan ko no kini sa mga tao og titulo sa kanhi kapitan adtong higayuna. O karong tuiga, nag-iyahay na og claim ang nakapatitulo aning yutaa kay hinlo naman ang luna. Kay gilimpyuhan man ni sa akong amahan sud sa pila na kakatuigan. Unya, Ay, kinsa ba ng mga tawhana pa? Kaila mo o kinsa ng mga nangangkon anang yuta nga akong gitikad dugay na? dili man na taga dinhi sa atong lugar pa. Unsa? Unya, mangangkon sila nga ilang ng yuta nga akong gitikad. Naiuban pa nga taga munisipyo. Ha? Binuang din eh. Kada kong binuang anak. May nakatambag na ko pa. Hmm. Si Cho Berting ba? Nag-ingon siya nga ipasubay ko nun ni sa DNR. Mao ba? Sige, tana. Kuyugi ko nang, unsa na? DNR pa. Sige, kuyugi ko anak, eh. Mas maayo si Tiyo ang pakuyugo nato nimo pa. Kay masuhito man si Tiyo. Sige. Atuon ko si tiyo nimo. Pakuyog ko. Ay, wag gid may magdam si papa nimo nga moabot ni higayuna. Nga may moilog adag yuta ang gitikad ni papa nimo nina. Ma, Paita gyud aning pobre. Wala tay kalibutan nga gimanihon na diay sa tong kapitan ang papatitulo anak ngadto siyang mga kaila. Nga dili pa gyud taga dinis ato, mo pay nakapatitulo si yuta. Gabaa, taon silang papa nimo nga mo'y naghagog limpyo ang yuta. Lasang na kay na sa una. Unya karon nalimpyo na ang kono na sa uban nga wa maghago. ang ako lang gyud mabang. Kung mao man gani na nga gipanghatag na sa mga kaila sa kapitan nga mao iyang gihatagan nga makapatituluan na. Si papa na lang unta to. Kay mao man naghago ang yuta. Ay, unsa naman kay lakaw papa nimo og nitiyo nimo sa DNR. Nina, Andre. Nina si papa maay. Kumusta yung lakaw pa? Ay, niingon ang taga-DNR nga dili gyud ipahatag sa mga nangangkon ang gitikat kong yuta. Mao ba pa? Kay ako kuno ang dugay nang nagtikat ni ng yuta. O among gipasusi ng mga titulo nila dito. Wa kini ma-record sa DENR. Unsa? Mao ba? Abot ko ang giunsa na pagtrabaho sa kanhi kapitan. Nga nakapatitulo man ang mga taga-lagyong lugar. Pa, nagibog yun kung giunsa sa pagpatrabaho sa kanhe namong kapitan nga napatituluhan man niya ang yuta nga gitikad ni Papa sa dugay ng panahon ngadto sa laing mga tao na dili pa gyud taga-among lugar. Ang uban taga-lagyo. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Pwede ba nila makuha sa nakatitulo ang yuta nga igo raman sila ni apply o si Papa ang nag-ugmad sa lasang pakini? O karon nga limpyo na ilang kuhaon? Ikaduhang pangutana, pwede ba na nga makansil ilang titulo aron kami na lang ang mga anak ang mo-apply? Kay wa man milain panginabuhian. Katulong pangutana, pwede ba day maka-apply ang dili taga dinhi sa among lugar nga naa pa gani taga munisipyo nga nakaangko na? Unta, priority ang nag-ugmad ug ang uban gipangbaligya na? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsay ang anak mong buhaton aron mahusay ug wa nay magsamok-samok sa among yuta? Lihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Nanay Obra. Kami lang gyud gihapon mga suking tigpaminaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medikal, legal, personal, emotional, behavioral, psychological, mga problema sa ginadiling droga, problema nato sa ato ang panagtipon, sa ato ang higala, sa ato ang pamilya, sa ato ang karelasyon, no? Pwede ginaghapon ninyo ipadala sa ato ang email address nga suliran _612@yahoo.com. Padasad atong ibutang or atong ipadala rather sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang pangutana nga gipadala ni Nena karong adlaw. Unang pangutana, pwede ba di ay makapatitulo ang ubang tao aning yuta nga gitikad pa sa iyahang papa nga dugay nang nag-umaan ang yuta sukad pa pag-ulitaw ni ini. Okay. Now, naay-lain nga classification man gud ning yuta, no, Nena? Naagi yuta nga kanang atong gitawag na inalienable ug indisposable. Ang pasabot ana, inalienable gani, meaning to say ang classification anang yutaa way pwedeng makapanag-iya. Indisposable, dili pwedeng ibaligya. Nganuman, kinsa day tag-iya anang yutaa, ang tubag, gobyerno. No? Sama anang mga foreshore land,
kanang mga timberland, dili gina siya kanang mga submerged nga mga yuta, dili na siya pwede mapatituluhan og pribado nga tao. Di po na siya pwede mabaligya og pribado nga tao. Pwede mapuy-an kung musugot ang gobyerno, kay ang tag-iya gyud ana gobyerno, no? So, I think kay suggon sa imuhang suwat nato og sa drama ato mang nasabtan nga niingon ang DENR nga ingon pug kaganina nga ang tag-iya nga na sa barangay, no? Either sa munisipyo or sa national government or sa barangay ang tag-iya ana kapol pagid sa imong gisulti kaganina nga ningon ang DENR nga dapat walay makapdi na pwede patituluhan. Usog ang nangako ang feeling that is an inalienable and indisposable nga yuta nga fake to ug wa pud to sila katungod atong yuta. Okay? Ikaduhang pangutana may mga nagpaila nga nakapatitulo sila anang yuta, balido ba ang ilahang titulo nga di man taga-amo ang nagpuput sa titulo. Okay. Kabalo ka, wa man guna mag-ingon nga kay abi naa deha ang imong yuta, no? Kihan lang taga diha pug ka, di man na ingon ana, no? And di po na mo'y basihan para makahibaw pud ta or matubag nato kung valid ba ang iyang titulo sa yuta or dili. Ang ato ang kinahanglan tan-awon is unsa gyud ang classification anang yuta ninyo, no nga gitikad sa imuhang papa o giuma. Makahibaw ta ana sa duha ka ahensya, una DENR, ikaduha Register of Deeds. Sa DENR matan-aw nato unsa iyang classification. Kay kung inalienable ug indisposable gani na siya, mo certified gyud ang DENR nya murang sakto ang lakang na imuhang gibuhat. Ikaduha, kung ingon kag na sila'y titulo, pwede na nimo masusi ngadto sa Register of Deeds, dala ang imuhang certification sa DENR to question nganong natituluhan. Duda ko din na title pero basin tax declaration. Ang tax declaration di na siya proof of ownership. Proof ra na siya nga nakabayad ka sa buhis anang yutaa. What is binding is the classification sa DENR ug ang sa Register of Deeds, no? Og moingon gid ang DENR nga inalienable and indisposable na siyang yutaa kay sa gobyerno na di gyud to pwede mapatituluhan. Sure gyud ko. Ikatulong pangutana, pwede ba mapakancel ang mga titulo aron kami na lang ni Papa ang mo-apply og titulo ini kay wala sa baya milaing kapanginabuhian. Kung inalienable and indisposable na siya, pa-cancel gyud to ug wa gyud toy visa ang ilahang gi-claim ug giang pag-angkon anang yutaa og sa titulo. However, nena, di sad gyud pwede nga ikaw ang makapatituloan na kay wa gyud makatag-iya na except the government. Unsaon man nga para maimo, kinahanglan na mapasa nga balaod, i-convert sa na ang classification, kongreso ang mudeklarar ana, dili ordinaryo, dili ang sanggunian, dili ang mayor, dili ang DENR, law, balaod ang mo convert ana para mahimo siyang alienable o disposable. Diha pa, kung naay balaod nga mapasa, pausabang yang classification, pwede ka makapatitulo. Okay? Upat niyang pangutana, pwede ba di ay nga dili taga diri sa amo ang lugar ang makaangkon anang yutaa? Dili ba di ay naangay untang i-priority ang nag-uma sa yuta? Okay, now, wala na siya, no? There is no question on, ako na nang na-explain sa imuha nga kung allowed yun nga mapatituluhan ang yuta, depende man gud na kinsay gigrantan. Wa man na nag-ingon nga naamoy right of first refusal, dili man gud na ingon ana ang ato ang balaod, pero pwede gid pud mo makahangyo, no, nga kung pwede sa inyo na lang, pwede pud kamo na lang gid pud ang mo apply kung pwede matituluhan ang yuta. But sigon lagi sa imuhang padanga suwat, no, nga ni-issue pud ang DENR, wa may makatag-iya ana, then di pud sila makapapahawa ninyo. Pwede mo padayon pagtikad anang yutaa unless ang gobyerno na moingon nga undang mo, no? So katong pribado nga tao dili pwede makapapahawa ninyo. Unless na court order, but I doubt if makaadto sila korte kay wa may bisa ang ilahang pagpanag-iyaw kanang ilang titulo. Ikalima o katapusang pangutana, unsa may among buhaton aron mahusay ug wala nay magsamok-samok pa aning yutaa. Asa man nimo duol aron sa papagpangayo og tabang. Simple ra gyud kaayo. Una, adto lang gyud sa DENR balik pangayo og certification ug unsay classification gyud anang yutaa. Ikaduha, susiha dito sa munisipyo kung asa ang tax declaration ug pangayog tax declaration anang yutaa ug ipakita nila kung pananglitan na butang na ang tax declaration ngadto sa ngaan atong pribadong tao nga nangangkon, ipakita ang DENR nga
nga certification o panghangyo no tabang sa barangay o sa munisipyo nga makancel tong ilahang tax declaration kay fake o invalid man gyud to. Same is true sa pag-adto po nimo sa local civil registrar para masusi nimo ug matan-aw pud gyud ang titulo. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga suking paminaw og maayong adlaw.